Hello guys, welcome to my vlog guys. O pagkakaroon guys niya sa luyo sa merkado guys. Dapit gapon sa suba. O kauban nato guys ang amuang labasiro. Nga sama sa gihapon naghulat sa mga mananagat. Amo tabok ta guys adto. Do na may nakaparada nga pambot guys. Pukutan. Kana pay mulatas ta guys. Doon na among labasiro guys. Yahuwat na sa mga mananagat oh. Ato makita guys. Papada si Missy, si Mr. pa na oh. Linaw kay ang dagat guys. Lindot kay tan-awon. Basta gnaga na dungog-dungog nga bagyo guys. Yun ani ang panahon mo ra nagtigom siya og hangin guys. Nga ikabuga diri sa daplin oh. Kaya ra man pataga. Si Kuan Alex. Si Alex na oh, kay pinakusog. Pinakusog si Undoy. Basin. Saylo na. Aman. Oh. Nang hila-hilaw katugba nya mulabay ng adlaw kapoy na. Ha? Aw. Sain to ko ana. Sain nga sa grasya ba? Basta green bito pang kuan, babids. Pang paswerte. Naidagan ni ma'am ana, napabaron ma'am? Nakapalit ko itong usang tulo ka buok ang napalit aw 5 ba to? Panigumpin kay Pasko ba panghatag. Barato ra bita. Wa mo koy palit-palit og kanang mga brand new. Sus gyud kagwapa ning ukay-ukay. Dili manglubad. Wala may makita. Basin sa uban og naay mo dunggo. Lain. Oh, nanagko to, murag mamsay gidaan to, pang mamsa. Sa kilo. Dili ko dili mo angay mangkop. So di lagi makaon ng Bukog. Ha? Oh, sakay ka? dili oy turag akong sa pambot dako ang gisakyan. Pambot ko sa Napambot kog aha. Luto-luto magpambot di. Karon di na ko mobaklay itong merkado. Wa may baod, di man hadlok mo banlas. Kadto peng kay manobira ito na ka to. Naisda na day? Silurit na.
Day? Dili. Kinsa man na si Kuan? Nel? Kisa nil. Anak ni Titing, mananagat na pon. Laki na day laki ni Titing. Duhay laki, usaray baji. Nagpalit Titing Tadyos. Dili, itong Bibi, Gina. Ah. Alvin na. Si Alvin. Oh, Aladin, Alvin. Nan. Napon siguro yang makin na. Basin. Alam din ano man na. Inapaina na kanang diwan dito. Kinsa si Alan? Pirmi na ng diwan dito. Stigil. Nandun na. Dito? Si Alvin man di ay. Pasyo man na sila. Gapuro. Nagagawa sila ng kurita. Naman na lang. Kaya, Wa ko kay balo. Ano mo bawod lagi no? Hala, nakabawas din ang sakaya no? Nagbugsay man. Kabawas di ay. Naman kay Mangsa. Lambana yapon pen. Hoy. Jamo judi ay. Ay, Ginoo. hindi na karon. Ano pag-alan? Are you sure? Gikobaan ba jami dire? Kabaos? Nay mamsa? Wala pen. Wig! Katakilid na pen. Aripin kay gatakilid ko no ana. Wow! True. Ano? One-fourth. Gitipo na ba na? Alvin. Lain imong lambana ha. Do na. Ha? Sabi mo ipon ya po nang kuha. Ila? Ila? Sila ay paon. Kana kinsaon man na naa. Lurit. Jangan nang sakayan. Dili. Dili. Siguro. Ha? Di naman yung tugalingon. Sige dagang isa. Kato makasakay po siya agto. Nga. Ug mabara na to. Daghang magsakay ang bata kay panday man. Nagama na po sa uso. Puan na siya. Nauna na. Kuang gud po tayo kanang ugnay mo palit ba damakin na. Buhay mula pa. Dakora, sir. Pila kilo pen? 4. 4. Ana kay dugay ugnay rep kay wa may problema. Slice. Dakora ko na, sir. 4. Pwede na palahin ko. Ito pa may usa, sir. Actually na siya kami.
Apa picture? Huli aring ko ano. Lami ni na isla oy. Paala po nag-slice on. Haman, katureho pa. Wa pa. Padiha. Tuwa paskuan. Biro ka na. Pero pila ka kilo? Biribig mana. Pas duha ra ta. Wabot pa tag Desembre ka una na. Butang eh. Pero lami gasusuon na damo pin. Oh, di lahi to sa usang itumon. Pero ang lami jung kuan man kana buto. Uy, dali pa. Buhi pala din eh. Ikaw ang magtungkuan sa mo. Kompra pa ka? Dali Kaya na kog mula bayra. mo ka lagi rin isda. Buhi pa. Yaw. Masa katambak, doy? Hala. Oo nga basta buwan nun. Ganon kay. Sa paon pon. Basta Mangsi mong paon. basta Angay mangkok tuwas o. Kuan pero ini naging bukog. Tanawa raw sabay-sabay. Og maghimbis. Ano pa ako no? Ako. Isdang dako gakitoy Unsa kit. nga nang dako? na kusog pa. Mamsa. Buhi pa talaga. Hmm. Pila ko ka kilo na. Kana na laman akong mamsa pe. Pangandako na naman kay slice on naman natin. Naman mo. Ito ho. Kay og kini bukugon manggod magtunok ning tiguang. Ana kay inig-slice. Para ba siguro na ako na. Tora Uy, ginoo ko. Lagi gadto. Babay. Pagazod ha. Pasensya na mo guys, ug mao ra pilingaw nato karong adlaw og ako mayon guys. Bye-bye. Say na karon le. Kapandar pag makinali. Oh,